everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Eskwadro! Muna ako ingon ni mo pa. Ako dudat kamay. Kaya ikaw man original Sergey sa Eskwadro. Kaya ikaw pulot sa mo, Almas, ha? Mesklina! Mesklina! Niya nga kong armas. Dawata, enggansado na ninggaan. Gamita kini sa pagpusil nako. Kung wak mangyog kay pagsalig nako, busli. Ha? Ako ipamatuod nga ning akong pagtapunin ninyo. Apil na kong gitugyan ang akong kinatibuk ang pagkatao. Lakip na ang akong kinabuhi. Mesklina, sole, ha? Sole yun. Sige na. Kaya ikaw hipos na imo, Almas. Ha? Ikaw lak na, kay basi ka na maboto. Sige na. Nausa mga ko na. Dili na ko mapadayon sa pagtrabaho ining grupo, ha? Osa! Kung wa mo ikahatag nga kumpiyansa o pagsalig nako, pues, dili sa nako ipamugos sa akong pagkatao. Miss Glenda, kinato, istoryahon talong, ha? Mubiyan ako ini dapita. No. Kana, indil ikaw biya, ha? Kana dilihimo, ha? Patyo ka sa mga dragon, kung kana imo buhaton. Pues, prangkahan ti ka. Kaya na ko makigkamatay sa mga dragon kung ila kong pugngan nga mubiya ining dapita. Ug ayaw kong pugni. Kay dili baratuhon ang akong serbisyo aron ipamugos nga na nimo nga way pagsalig nako, busli. Likod, ha? Ikaw likod palik. Ayaw isulto sa busli. Hilom! Makamao ko musukol ug mahimo na ko nga makigpinusilay nimo. Ikaw bangita ka sa mukha? Ikaw gusto ka pinusilay ta, ha? Ha? Asa ba to ako, Almas, be? Kini ba imong gipangita, busli? Naani mo ako, Almas? Ikaw yung anak ka apik kamot, Miss Glina? Ha? Gibutang nimo sa kilid niya ng imong gilingkuran ang holster nga gisudlan nimo sa imong pistola. Ug samtang nagsulti ta, nalipat ti ka, busli. Apite! Ha? Ikaw apik na kamot, ha, Miss Glina? Apite! Dawata imong armas, busli. Ikaw dihara, ha? Ayaw lakaw, ha? Ako tiyon sa imo! Tagod sa imo, olo pa! Mao ba? Ha? Dili na gud ta magbinugo. Ikaw gusto ka, ha? Ako po siya sa imo! Ha? Busila! Hala! Kaya wala sod magasin! Muna mura nigaan! Niya ra magasin na, oh. Niya salo yung bulsa sa akong karsones. Sawa, busli. Pasensya na. Pero ako'y planong idamay, tika. Lina, bisan og sauna huna lang. Wa gyud ko magdahom nga mahimo kang ingon niya na kaisog. Lahi na ko kaysa kani ato, Major Gaspar. Sabtan ko ikaw. Og ay kabalay ka. Kay andam ko ikaw nga panalipdan. Banyag sa ilong. Pakigsulti ko sa insik nga busli. Pasensya ka na gyud ni Glena, ha? Busli. Ako na ang mangayo ni mo pasaylo. Busli. Di ka tawag ka mo Ako, hemoot lang. Una higayon nga, ako ka-enkwentro babae, palihas niya kaisok. Oh, busli. Siya na talang sound abilidad. O bisan ako lagot, pero ako bilib sa iya. Oo niya. Unsay mo plano alang sa kong hinigugma nga si Glena, ha? Busli. Ako salik sa iya. O ako hatag sa iya kada taas posisyon sa organisasyon sa mga dragon. Mo ko nang yung gisulti nga na nimo, Major Gaspar. Ang gawin sika. Nakalitan bitaw ko. Mao ba?
Ay na taon ka tugos ba? Pagkadautan gid og epekto niya ng bisyo sa drogas. Naluoy ko sa batan-ong babae nga giunay sa paglugo sa ama-ama niini. Salbahay sa tawana. Kagaw nga angayan ang wagtangon sa kalibutan. Di na ko makapaabot pagdugay aron hukman sa kamatayon ka na tawhana, Sir Mark. Bitaw, bugtuon ra. Unsay profile niya ng tawhana, Sir? Pero hinam-hinam na kay kung hukman ka na siya sa kamatayon. Bitaw, General. Nialang siya sa syudad. Sa eskina gyud sa 3 de Mayo Street. Ginganlan og alias Mulbog. Usa ka ilado nga drug pusher o adik sa maong dapit. May mga records usab siya sa mga kasong logos, tulis ug patay. Murag dili bago alang nako ang maong pangahan. Ninumdum na ko, Bay Misael. Igsuon ka ng tawanan ni Boy Bunog. Daan palagi ko. Igsuon siya ni Boy Bunog nga taga Balangon. Tao ni Major Gaspar si Boy Bunog, Bay. Nga igsuon niya ng target nga si alias Bulbog, Bay. Oh. Natapos ang iyang kadautan sa mga kamot sa Eskwadro. Boy Bunog, papangitaaw pagi ka ng igsuon mo nga dili makasuhan sa pag-rape niya sa iyang humagbos nga minor de edad. Kiwa ko'y mahimo niya na. Pasay. Di ba na ikini, Boy Bunog? Psst! Paminaw. Okay, Pasay. Dili tanan na kong mga tao yan or kayong ipasod sa trayat tungod kay mag-agi pa ka na og taas nga proseso. Sige, boss. Pasabtag mayo si alias Mulbog nga imong manghod. Ingna, dili kabahin sa drogas ang iyang problema nga giatubang karon. Nang-rape siya ug iyang humagbos mo'y biktima. Uplok siyang dako. Naday kay umabot na sab nga misyon. O Alia, kauban si Bay Sarge. Amping baya kanunay ha. O, magamping ko para nimo. Mahal ka di ka, Alia. Mahal kit kayo. Mahal sab kita kami sa ela. Gimingaw pa ako nimo. Parehas ta. Kimingaw masab ko nimo, Alia. Misael, kanunay ta kang giampo sa imong mga lakaw. Tungod kay dili ko gusto nga dunay daot ang mahitabo nimo, Misael. Ako sab, di ko gusto nga may daot may tabot nimo. Mao nga magamping ka kanunay ha. Kay daghan na ba nasukol sa imong amahan. Oh, Misael. Salamat ha. I love you, Alia. I love you too, Misael. Wala day kami ngawan ako, ha? Bay Sarge? Mingawur mo ko ni mo, gutomon ko ng butyang. Lain na po ni mo, Bay Sarge, oy? May abos man lamang tani mo anong pagkasulti, ha? Anong nanuwag blituod ka na ko ng butyang, ha? Ay, Bay Sarge po, oy? Inday lamang lagi, oy. Inday ang itawag. Ayaw kong mananga kay sakit ka ayaw akong hawa. Sige, day butyang. Ana nawag ako ni mo, kay sila si Dudong Misael ug si Inday Alia nagsultihanay mo sa silpon. Naibog ko nilang duha mo ang ako po kang gitawagan. Wala, no? Wa ka day malivay, Bay Sarge. Lipay ba sa doy? Anong taong malipay? Magkunga, may natay relasyon. Sakit apo ni mong manulti, ay. Kimingaw na baya ko ni mo, ay. Grabe yun. Sangko sa langit ang kamingaw. Magabae. Sige na, ay. Bye na. Ay, makita unya ta, ha? Manuroy unya ta, Bay Sarge. Paragon. Murag parison magay mo sa akong tiyo Leo. Ay, Bay Sarge po, ay. Ay, parison bitaw gay mo sa akong tiyo Leo. Kamu na lang. Kamu'y pagchatay niya, pagdukol mo. Ay, ikaw lamang gud ako, Bay Sarge, ay. Dili lamang ko ni anang giingon ni mga imuhang tiyo Leo,
Mao ba ng butchang? Ay, oo ay. Magkapahiubos ba ya si Bay Sarge do? Gisigihan pag yun. Gisigihan kung nagsangpit ug man na. Pagtahod man sa pagsampit niya ni mo og manang. Sama gud na ako. Manang butchang ang akong itawag nimo. Agi og respeto, di ka? Unja, hala kay nahigog mamang ko niya, God. Munang lainan akong maminaw nga iyahang manangon inday oy. Ay, pastilan sa kugma nga wa makapabuhagay. Salad magkahiangay na akong buhaton, no? Hala no. Dili ba gyud mahimo nga mag-una-una nang? Kay babae biya gyud ka ha? Babae man bitaw. Pero og dili ako maguna-una, ala mahalin pa ka ako nga tigulang naman ko. Bisa na oy. Ayaw gyud intawag ipakaubos ang imong pagkababae nang. Ay, oo, inday aliya. Salad man ta. Hala, Ginoo ko. Lanok sa buto. Tuara ba sa may garahe si Daddy? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.